Paghatag og pensyon ngadto sa mga mananagat og mag-uuma mao kini ang buot mahitabo ni Senior Citizen Party List Representative Rodolfo Ordanes rason sa pagduso niini sa Agricultural Pension Act. Dakong tabang matud pa kini sa mga nahisgutan aron nga dunay maggamit kung magretiro. Usa ang mag-uuma nga si Alejandro Gansayan sa mga nagalaom nga suportahan unta kini sa mga magbabalaod sa nasod. Alang ni Gansayan dako na matud pa kining tabang sa ilang panginahanglanon. Madayon manggaling na mas maayo kay ang kini biya mga farmer sa isinta mo na maglisod na nagkamang-kamang ng uma. Bahala nagdi na kauma at least na ginahulat nga tabang sa gobyerno. Samtang ang grupong Peace Worker Solidarity nakadayeg og nanghinaot nga mahimong hingpit nga balaod ang gidaduso nga balaod nun og dili nga hangtod lang sa proposal. Sigun ni Sabina Orozco nga walay mga benepisyo ang mga mananagat. Ilabi na sa panahon nga magkaedad, rason nga kinahanglan kini nga tagaan og igong pagtagad sa gobyerno. Sila umanato nga daghan mo duyo ang balaod nun nga para sa mag-uuma og sa mananagat. Dugang pa panahon na nga tagaan og pagtagad ang panglawas sa mga mananagat. Daghan mga balaod nga para sa mananagat unta pero wala dili gid siya ma-implement. Dili siya matagamtaman sa mga nahatungdan nga mga mangingisda og kanang farmers. Kung maaprubahan ang maong sugyot, ang pension scheme program ipailaw matud pa sa package benefit sa Social Security System sama sa mga programa sa Department of Agriculture o Philippine Crop Insurance Corporation. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Kasi, Brigada News.